Good morning again mga idol. Laing adlaw na sab. Lain na sab nga vlog. Ug salamat sa kita sa kita ganap dag laing adlaw para maka trabaho. Nanasad ko diri sa payag nga atong trabahoon mga idol. Ug sarar ko karon kay eskwela ang estudyante. Sa eskwelahan ako ra isa mingaw og akong trabaho ron diri karon magbangag ko sa tauranan sa simento sa palo bay tawag ani mga idol. Magbangag ko diri sa kilid-kilid nagtrabaho ron magbangag ko sa tanganan sa simento. Teka po ya idol. Kapag kayo magbangag. Huwag nabangagan na ako ang isa kalinya. Oo nga idol. Isa kalinya pa ito nabangagan. Lapit din ang kapuya. Di lali magbangag. Manay itong butangan sa hollow block mga idol. Unta, huwag mapuhon. Natay siminto ug bakal na moabot sa gusto mo tabang mga idol kasi ganahan mo hatag og pangbalas baka dia og pang siminto bakal hollow block sa gunsa idol andam kina ko ng dawaton idol para mahuman-human ay akong balay nga gihimo ay kulang kay ko sa materialis o sa cash nga pangpalit walang yung ginahinayan. Sige na ay gusto mo tabang na ako'y number sa Gcash idol nasa akong description sa akong YouTube channel. Anap ka na dawaton ng idol sa kung sa nga inyong gustong itabang mga idol. Gamit ba ka sa balay? Dayon ta idol bangag na bukod dito na pud nga linya dapit. Humanan akong bangag ang pailanan sa hollow block mga idol. Ang kilid-kilid. Nagkuta na po ako nagbalas karon. Baka na ang bangag. Palibot na siya tanan. Ako na po na yung butang agbalas kaya para na yung pundasyon. Uya idol oy, alas 10 na. Tadtawad masundo na po ko sa estudyante. Alas 11. Nya hapon manguha kog nipa sa dito sa balay para pangdungag diri Kay kulang man niya tong nipa idol ini. Mga ni sobra sa giatop. Ako ro puning tahian diha lapita, ro maatopan na pud na. Nahinay lang tayo ginud idol. Hakot ko balas ron to balas dito idol. Ang balas di ako maghakot karon para ibutang diri sa mga bangag. So mga idol, nabot nga na ako balas. Ready na ang tauranan sa hollow block. Tanan ako na nabot nga palibot. Hollow block na kulang ni mga idol, siminto ug bakal. Danay mo sponsor. Ug mauli na ko mga idol. Mo adto na ko mga idol. Uya gid mga idol, ako to balas bangag. Magsundo sa estudyante kay asunsi na.
ug ugma na lang po kumabalik diri. Handa na siminto ugma ug bakal. Karong hapon nanguha kog nipa dito sa balay. Kaya para pandungag aning panatupan mga idol. Kung ako pa kayong kulang, si tinta pa ka pahod. Ugma po na punta makita-kita mga idol. Nya udto na muha pa kog kuan lumbia. Sundo sa kog estudyante idol. Ka uli na kog balay mga idol. Og before ko manghuwa og nipa na mga nipa na idol. Nanguha sa kog kawayan. Kay wa nay kawayan nga kadatulan. Og lisod kay kuhaon namong kawayan diri idol kay tunukon. Tunukon. Dasop jud kayo. Kailangan mo ka samad-samad pag ito sa manguha aning kawayan na. So try na kong kakuha idol. Wala kuha mga idol. Madaan-daan na ni pero ligon pa. Pwede pang magamit. Dalo na ako sa balay. Kaya dito na ako sa koron. Muna kong panguha og kawayan sa balay ako nang nahatod. Manguha po kog nipa. Para pandungag sa atop tus payag. Maka ba manhuman na itong ano payag. Og si tinta pagkabukulang sa akong atop. Manguha tag pandungag mga idol. Manguha tag nipa para makatahi na pud tag sugod. Si tinta pagkabukulang sa atop. So mga sog nipa mga idol. Ako nakuha karon idol sa kasako nga nipa. Og kahion ako na mga idol. Ugma o kagabi. So dili na ako tapos na akong vlog mga idol. See you tomorrow mga idol, ngayong adlaw. Og daghang salamat sa inyo tanan pagsuporta. Bye mga idol.